Tungod sa kakusog sa gunob sa balod, duha ka barko aksidenteng nabangga kagahapon sa buntag samtang anaa sa pantalan sa Basilan. Tungod sa insidente, wala dayo nakanaog ang mga pasahero sa barko ug miresponde sa insidente ang mga miyembro sa Coast Guard Basilan. Ang incident milambigit sa barko nga gipinag-iyahan sa Allison Shipping Lines nga MV Sierra Joy 6 ug MV Magnolia Acuminata. Base sa investigasyon, samtang paingon ang mudak o mo parking ang MV Sierra Joy 6 mga alas 8:30 sa buntag kagahapon. Nagkasugat kini sa MV Magnolia Acuminata ug tungod sa kakusog sa bulog sa tubig, naanod ang ilang barko ug nabangga kini padulong sa gilid sa MV Magnolia. Luwas nga nakanaog sa barko ang 153 ka pasahero ug ang 27 ka tripulante sa MV Sierra Joy 6 ug luwas usab ug naa sa maayong physical condition ang 14 ka tripulante sa MV Magnolia Acuminata. Mga tag-iya sa mga gipanghingan lang mga barko nagkasinabot nga sulbaron ang gamayng problema. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.